Ngayong adlaw, ako si Jason Dowal ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Atol sa selebrasyon sa 51st International Eucharistic Congress, adunay mga dan sa siyudad sa Sugbo ang masirhan ug ang implementasyon sa truck ban sa Metro Cebu. Nahuman na ang traffic plan ug security preparations alang sa IEC. Kini ang nahisgutan atol sa IEC coordination meeting sa City Hall kagahapon. Gikan January 25 ngadto sa January 30, sirad-an ang Pope John Avenue sugod alas 5 sa buntag ngadto sa alas 9 ug alas 2 sa hapon ngadto sa alas 6 sa gabii. Kini aron paghatag og higayon sa 120 ka mga bus nga magdala sa mga IEC delegates sud sa IEC Pavilion didto sa Barangay Luz. Ang pagsira sa Osmeña Boulevard gihimo alang sa misa sa Cebu City Sports Center ug sa Kapitolyo. Usa ka Metro Cebu wide truck ban sud sa pila ka oras matag adlaw ang giendorsar usab sa Cebu City Traffic Office. Aron usab sa pagsiguro sa mga delegado, adunay mga uniform policemen ang magsakay sa mga bus nga magdala sa mga delegado ug sa mga lugar nga adunay IEC events. Ciudad sa Davao gipaubos sa double red alert status tungod sa mga na-monitor nga mga hulga ato sa pagselebrar sa holiday season. Mismong si Davao City Police Office Director Vicente Danao Jr. ang mimando sa pag-implementar sa alert status aron mapugngan ang posibleng daotang plano sa mga armadong grupo. Mato ni Davao City Police Office spokesperson Mil Grace Drez nga nakadawat sila og impormasyon sa posibleng hulga gikan sa mga wa pa mailhing armadong lalaki o mga grupo. Gisigo ni Drez nga ilan ang mas gipanghingusgan ang ilang intelligence monitoring aron masuta ang posibleng plano sa mga grupo ug magpuno usab sila og checkpoints sa mga entry ug exit points sa syudad. Bisan pa man og dili kaayo alarming ang hulga, dugang ni Drez nga gusto nila nga ang tanang kapulisan ug ang publiko makahibaw sa maong taho aron ang tanan magmaigmaton samtang anaa sila sa mga kalsada ug mga pampublikong lugar karong holiday season. Samtang nagkabugnaw na ang panahon sa Baguio City, nagkadaghan usab ang mga turista nga midagsa sa lugar alang sa taas nga panahon nga walay trabaho. Matud pa ni Baguio City Mayor Mauricio Dumugan nga daghang mga turista ang misaka sa Baguio tungod sa bugnaw nga panahon. Mianunsyo ang pag-asa nga maka-eksperyensya ang probinsya sa Benguet ug ang syudad sa Baguio ug ubos nga temperatura sa tibuok buwan sa Disyembre ug mupadayon pa sa Enero. Matud pa sa mayor nga kahuot sa trapiko ang mabati o masinati sa Baguio City karon panahona ug walay hunong ang biyahe sa mga bus. Sa pagkakaroon, gitap na sa traffic office ang mga parking area sa government properties sama sa public schools aron sa pagpangandam sa pagdagsa sa turista. Kinsa si Dr. Jose Rizal. Daghan ang mga salida kabahin sa kinabuhi ni Dr. Jose Rizal, ang nasudnong bayani sa Pilipinas. Atong balikan ang tipik sa iyang pagkatao ug unsa ang iyang nabuhat dinhi sa nasod. Si Rizal natawo ni adtong June 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Namatay siya sa edad nga 35 anyos human siya gipusil patay sa kasong sedition ni adtong December 30, 1896 sa Luneta. Ni-eskwela si Rizal og medisina sa Manila sa Santo Tomas apan natapos kini niya didto na sa Espanya. Usa-usab siya ka journalist, poet ug aktivista. Samtang didto siya sa Europa, nahimo siyang parte sa propaganda movement batok Espanya. Dito sab niya nasuwat ang No Limitang usa ka nobela nga nagdetalye sa pagsakop sa mga Kastila sa Pilipinas, hilabi na gyud sa mga Catholic friars kon paring Katoliko. Giban ang libro sa Pilipinas ug tungod niini gipangita si Rizal sa kapulisan sa iyang pag-uli sa Pilipinas niadtong 1887. Napugos siya pagbalik sa Europa ug nasuwat na usab niya ang El Filibusterismo kon The Reign of Greed in 1891. Daghan pa mga sinuwat si Rizal nga nanawagan og equal treatment sa mga Pilipino ug representasyon sa Spain's Parliament ug ang paglimitar sa kontrol sa mga Kastila dinhi sa Pilipinas. Advokasya ni Rizal mao ang malinaw nga pamaagi sa kausaban. Gidakop o gisikop si Rizal o gisentensyahan og kamatayon pinaagi sa firing squad. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Wala na gyud kaagwanta ang Eat Bulaga co-host nga si Pauleen Luna ug nagpakitabang sa iyang mga Instagram followers aron ipa-report ang usa ka basher. Kagahapon gipost ni Pauleen ang screen cap sa usa ka netizen nga si Bel Zaragoza. Kinsa ni sulti nga mas maayo na og career ang best friend ni Pauleen nga si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach. Sa maong hulagway, miingon si Bel Zaragoza kang Pauleen nga nalaos na siya ug ang iyang mobile hina sa rival network sa GMA nga ABS-CBN. Sa caption ni Pauleen, matud niya nga wa siya kaila ni Bel Zaragoza o di sila related in any way. Ug miingon nga report Bel Zaragoza. Human sa unang screen cap ni Pauleen, laing hulagway na sab ang iyang gipost sa Instagram nga nagpakita nga nagkaistoryahay sila aning Bel Zaragoza. Apan matud ni Pauleen nga mao na kini ang iyang kinauhang post kabahin sa maong basher ug nang hinaot na lang siya nga adunay buhaton ang mga ginikanan sa maong basher kalabot sa maong hitabo. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Ug mahigala, duha ka adlaw na lang ug 2016 na. Dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter @Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!